imong lusot, tungkol sa imong gugmanga walay subong. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Nausag kanimo. Mga igsuon, maghinusol kita sa atong mga sala aron mandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako Sa Dios sa maragam sa tanan, ug kaninyo maigsoon, na nakalapas sa uda ko iyamot, sa unahon sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Pusa nang amoy ako kang Santa Maria kanayong ulay, sa tarang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron ninyo akong iampos sa Ginoo nga aton Dios. kalayan kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaloy kami. Ginoo, kaloy kami. Kristo, kaloy kami. Kristo, kaloy kami. Ginoo, kaloy kami. Ginoo, kaloy kami. Himaya sa Diyos dito sa langit. O kadait sa iyang mga tao, dini sa yuta. Ginoo, Diyos ang itong hari, Diyos samahan makagagang sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo, tungod sa imo himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong na sa Ama. Ginoong Diyos, sodero sa Diyos. Ikaw nagawag ka sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuos samahan, rawat ang among pangabuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kaya ikaw lamang santos, ikaw lamang Panginoon. Ikaw lamang labing halagdoon, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diya sa imbaya sa Diyos nga Ama. Amen, amen. Ibaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Diyos, nagbuot ka nga ang imong pulong magpakatao sulod sa tiyan ni Maria nga Berhen. Itugot na nga muyo kami, aron kami nga nagailas sa among manunubos nga matuod nga Diyos o matuod nga tao, mahimo usab nga takos sa pag-ambit sa iyang pagka-Diyos. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhig hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basaw ni Propeta Isaías. Misulti pag-usab ang Ginoo kang akas. Pangayog milagros sa imong Ginoong Dios. Bisag kini adto sa kinahiladman sa Sion o sa kinatumyan sa langit.
Apan miingon si Akas, dili ako mangayo ug dili ko sulayan ang Ginoo. Og miingon si Isaías, busa pamati ubanay ni David, dili pa baigo ang imo pagsamok sa mga tao, nga imo naman usab nga samukon ang Dios? Busa ang Ginoo gayud, muhatag kanimog timaan, og kini mao nga usa ka batan-ong dalaga, manamkon og moanak og usa ka lalaki, og nganda niya siyag Emmanuel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ania ako, Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong mga kabubuton. Ania ako, Ginoo, miani ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Sakripisyo o halad, wala ka mubuot. Apan mga dalunggan nga inablihan, alang sa pagsugot imong gihatag kanako. Mga hinurot og sonog o mga halad, bayad sa sala, wala ka mangita. Unya miingon ako, ania mianhi ako. Ania ako, Ginoo, miani ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Diha sa basahon, gibutan alang kanako, alang pagbuhat sa imong kabubuton. O Diyos ko, maoy akong kalipay, ug ang imong balaod, ania sulod sa akong kasing-kasing. Ania ako, Ginoo, miani ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Ang imong katarong wala nako tagui, sulod sa akong kasing-kasing. Bahin sa imong kamatinud-anon, ug sa imong kaluwasan, nagsulti ako. Wala nako ang imong kaayo, himuang tinaguan, ug ang imong kamatuoran, diha sa bagang pundok sa katauhan. Ania ako, Ginoo, miani ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Kay ang dugo sa mga turo nga baka o mga kanding dili gayud makawagtang sa mga sala. Tungod ni ini, sa dayon ng anhi ni Kristo sa kalibutan, miingon siya sa Dios, dili ka buot sa sakripisyo o mga halad nga mananap, apan giandam mo ako ug unsa ka lawas. Wala ka mahimuot sa halad nga mga mananap nga gisunog didto sa halaran o sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Unya miingon ako, ania ako, Dios, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Sumala sa nahisulat, bahin kanako diha sa libro sa balaod. Una sa tanan, miingon siya, dili ka buot ni mahimuot sa mga sakripisyo o mga halad nga mananap o sa mga halad nga mananap na sunugon dito sa halaran o sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Gisulti kini niya bisan kung kiningtan ng mga sakripisyo gihalad subay sa balaod. Unya miingon siya, ania ako, O Dios, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Busa, gisalikway sa Dios ang tanang karaang mga sakripisyo o gilisan kini sa sakripisyo ni Kristo. Tungod kay gituman ni Jesucristo ang buot ipabuhat sa Dios kaniya, nahinluan kitang tanan sa sala, pinaagi sa paghalad sa iyang kagulingong lawas, sa makausa lamang ug alang sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang mga pulong mo, Ginoo, magigonon ta sa mong pagtuo,
sa pagtuman sa imong mahal makasubuan. Ang Ginoo manaag kaninyo. Nausaw ka na. Ang pagbasa ng Santos ng Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mayaw ikaw, Ginoo. Sa ikaunom kabulan, sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Haring David. Maria ang ngalan sa babae. Miadto ang anghel kaniya og miingon, paglipay, ang Ginoo nag-uban o nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel o nagpalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Mingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay kahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka og mga anak og lalaki, og nganlan mo siya Jesus. May mo siyang inila, og tawgon siya nga anak sa Dios, nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyag hari sama sa iyang katigulangan nga si David, og mahimo siyang hari sa makaliwat ni Jacob, hangtod sa kahangturan, og dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria mingon sa anghel, ulay ako, busa unsaon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukonsad kanimo ang Espiritu Santo og magpabilin nga gahom, ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel. Giingon nga dili na siya mo anak, apan karon ikaunom na ka bulan ang iyang pagsabak. Bisag tigulang na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios. Mingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo. Mahitabuon ta kanako ang imong gisulti. Og mibiya ang anghel. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Sa atong pagsaulog karon sa pagpahibalo may tungod sa Ginoo, usa kini ka selebrasyon nga angay nato nga hatagan og lalom nga pagpamalandong. Kinahanglan nga aduna kitay panahon para atong pamalandungan aron matugkad nato ang mensahe sa Ginoo. Because today we are celebrating the Annunciation, no? Pagpahibalo mahitungod sa Ginoo. Nakita nato sa Ebanghelyo that nagpahibalo ang anghel sa ato ang mahal na inahan sa nga si Maria. Unya adunay doubt, no? Naglibog siya kung unsay pasabot, but she was listening to the announcement of the angel. Naminaw siya. Muna nga, it is very fit in our celebration today, tungod kay karon parahon sa Kwaresma ang pagpamalandong. We should learn how to listen. Listen to everyone and listen to the voice of God in our lives. Daghan kayo ang mga announcements sa Ginoo sa tong kinabuhi, but unfortunately, we never recognize the message of God. Nga naman, tungod kay we don't have time to listen. No, wala tayo panahon nga maminaw tungod sa atong kabisi. Busy sa trabaho, busy sa negosyo, busy sa eskwela, busy sa dula-dula,
Mga batanon, if they are not busy sa school, busy kayo sa cellphones. No? Daghan kayo dula pa din. Unsa pa ng mga dula sa cellphones. O busy sa ilang love life. No? O busy sa kung saan na lang. Muna'y rason nga wala tayo panahon nga maminaw sa Ginoo. And unfortunately, we never recognize anymore the message of God, the announcement of God in our lives. Kay magunahuna naman tag mga butang according to what we want. No, according to what we want to do. Pero dili ta maminaw kung unsay ipabuhat sa Ginoo kanato. Mabitaw na nga daghan sa mga higayon sa tong kinabuhi nga sige tagpangayo niya mingon dayon ta wa man gihatag sa Ginoo. Hantod karon wala pa man gitubag sa Ginoo. Nganuman wa man ta kabalo nagitubag na dayon sa Ginoo kay dili ta kabalo maminaw. Wala tay panahon maminaw. Wala tay panahon mamalandong sa tong kinabuhi. Munang mureklamo dayon ta. No? Mureklamo dayon ta kay tungod mauni. Pero wala ta masayod nga ang grasya sa Ginoo maglihok na naunta kanato, but we wala ta naka-cooperate sa grasya sa Ginoo kay wala man ta kay balo kung unsay buhaton. If only we know how to listen and reflect the message of God, masayod unta ta og makasabot ta nganong nayon ani ato ang sitwasyon karon. Mabita na si Maria at the end of the day, sa iyang pagpaminaw, she was able to obey the will of God. Matuman unta ang imong pulong dinhi kanako. Niya na siya. Dili man ta makasulti anak kung wali ta kasabot o dili ta kanabitaw wala tay pagpanahon sa pagpamalandong, pagpaminaw. No? Muna nga nindot kayo nga sa matag adlaw sa tong kinabuhi adto na kitay panahon sa pagpamalandong aron paminawon nato ang announcement sa Ginoo kanato. And there are 3 ways God will talk to us. No? Una, through the prophets o diya sa simbahan. Kaduha, through the natures, no, kanang mga nature, kanang mga sa tuang kanang si Bisaya na ha, kanang ato ang natural nga mga creation na ikatulo through our conscience. No, morning mga panahon atong paminawon. No, labi na diya sa simbahan. Naminaw ba ta sa announcement sa Ginoo sa tong kinabuhi? Pinaagi sa simbahan, when the church says, you love one another, gituman ba nato na? Forgive one another, gituman ba nato na? No? Pag tinabangay mo, gituman ba nato na? Wala. Tungod kay, we never listen the announcement of God in our lives. Muna nga, lisod ta nga musunod sa kabubuton sa Ginoo. One of the problems also, karami ta magsigitag pangayo, sigitag ampo na tayo pangayoon sa Ginoo. Unya, wala ta masayod ba nga gitubag na dito sa Ginoo. Gihatag na dito sa Ginoo atong gipangayo, ang ato ang gipangayo nga maybe mas labaw pa. In my part, sa ako ang kasinatian, during sa ako ang pinaka-down part sa kong kinabuhi, when I so very sad, katong na-aksidente ko, niya panahon nga maghigda ko, kanunay ko maghilak almost every night.
Not just because of the pain. Sa kong duha kamot, nag-anak man ko sa una. Ana. Because of the situation, I cannot serve anymore. Ni anak ko, Ginoo, di naman ko makaserve ni mo. No? Usa pa may kapuslanan sa kong kinabuhi din sa kalimutan. Naghigda na ko. Perminted, bakuron ka, paliguan ka sa laing tao, lahi mo toothbrush ni mo. So, inanak, kalisod. Hungitan ka. So, what I think is that, ngayon ko nga, kung sa pa may purpose na ko, Ginoo, namutanaw ko sa cross, ngayon ko, Ginoo, kano sa pa man ko ni mo kuhaon, please take my life, I cannot take it anymore. It was the time nga, wala ko kasabot, wala ko maminaw, kung unsa ang mensahe sa Ginoo nganong gitugutan niya nga na-aksidente kung hapit naman na ko mapari. It's a matter of months siguro mapari na ko. Murag kaslunon niya na-aksidente karon na nawala ang tanan. For almost 5 years murag ko wala lang, wala ampo, simba lang, murag na. Then after the 7 years, when I listened to the message of God, I realized nga adunay purpose ang Ginoo why He allowed me to happen this pain and the suffering that I have been experiencing right now. Tungod kay nakita nako katong panahon nga naglisod kog maayo niya madto ko sa hospital niya mga tao dito nga na depressed tungod kay na stroke, na aksidente, di katindog, magsigirag hilak ang mga tao sa hospital. Can you imagine for 15 years hindi ko balik-balik sa hospital? Unya, when I approach these people, ako silang kumidyahan, pakatawon ako sila. And then later on, murag wala lang, wala nahitabo. Naningon sila, Rev, Pader, mayo po kano kay bisan sa imong kalisod sa imong kinabuhi, you can still smile and make more jokes for us. Ningon ko nga, siguro mo'y purpose na ko sa Ginoo kay kung wa kong maaksidente, wa dyan ko dinis yung atubangan karon. And later on, how many years nang labay, some of them, from the stroke patients, nanawag sa kuha, Father, okay na ko. Naayo na ko. Thank you for inspiring us. Thank you for giving us hope. Nga nahimong positive ang ilang una-una. Tungod kay nakita nila kung sitwasyon, nga bisag lisod kaayo, nagsigiraya po kong pakatawa nila. And it was the moment they see hope and inspired to recover from the very difficult situation silang kinabuhi. And na-touch ko. Tungod kay nakahinumdum pa sa nako. Kaya it's just to happen nga akong classmate dito po nakaila nila sa nanad do sa Luzon. Pero nakahinumdum gyapon sila nako. So ngayon ko, now I understand. Tungod kay that's why God allowed me to have this role sa kinabuhi because this is my purpose. This is the meaning of my suffering to inspire people also around me. Dito sa seminaryo, daghan kay mga seminarista. Nakananghapit na kanana ka sa theology, usahay, o kasagaran, artihan na kayo. Kaya bitong mo reklamo na, daghan nagreklamo nga, mahuntag sudan, gamay lang sudan, reklamo na yun. Uban, musakay sa sakyanan o niya dili makasakay sa aircon kay daghan magsakyanan ay mga aircon na po'y dili nagubang aircon ang uban makasakay atong dili aircon mo reklamo di siya init kayo ana at that time na ako sa kwarto na sa seminaryo unya sa kwarto tuktukon ako pakanon ako ana nag-ano ako permente nag wagibuhat. And then,
Inigna sa recreation, magkataon ako sila, magsigog komedya. Bisag ako mag-inusara sa kwarto, makahilak ko sa akong kaugalingon, karo sa kukuha sa Ginoo, pero pag mugawas ka, masira ko komedya nila. Unya, ang mga seminarista, nga mga reklamador kayo, muadto sa akong kwarto, kanina misa, mugawas ang seminaryo kay lisod ka na, daghan kay mga reklamo sa academics, daghan kayo. Muadto sa akong kwarto. Mubisita lang sa kuha niya, maingin din sila, matay ma-inspire man po ko. Ngano man, tungod kay, bisag lisod kay mong kinabuhi ba, dili na gani ka kasuroy, dili na gani ka basta-basta mo, lakaw-lakaw. Pero naara ka diri, nagsigira niya pag komedya, siya pag pangatawa na mo. Pero kami, duha among kamot, kompleto among lawas, makalakaw mi, makadagan mi, makadula mi basketball, o sa imong gusto dulaon, daghang reklamo sa kinabuhi. Pero ikaw naglisod, wala niyo kay reklamo sa kinabuhi. And then it was the time they realized, no nga, anong mugawas matag seminaryo, nakaya magani ni Reverendong, kita pakaha, nga kompleto og lawas. Moto niabot ang panahon nga, naordinahan. I received the gift of ordination. Then, these people realize nga aduna giday purpose ang tanan nga nahitabo sa tong kinabuhi karon sa kalisod ug sa kahayahay. And we will understand only if we know how to listen the message of God in our lives. Sama ni Mama Mary, naminaw siya sa pagpahibalo sa anghel o nisunod siya kung unsa ang giingon sa anghel. Sa katapusan, nahimo siyang bulahan o uban niya na nakabot niya nakabot niya o na fulfilled niya ang mission, ang iyang role nga gipahimo sa Ginoo because she listened to the angel, she listened to the announcement of God to the angel. Hinaot unta makigsunan ko ni Kristo, kita pod kabalo maminaw kung unsa ang mensahe sa Ginoo sa itong kinabuhi, so that we will understand the meaning of our life, the meaning of suffering, the meaning of every situation of our lives. Amen. Nagatuo ako Nagatuo ko sa Dios, amahan magagahom sa tanan, nagbubuhat sa langit ug sa yuta, o kang Kristo yung bugtong anak ng Ginoo nato. Nagipanangkong sa lawas sa Espiritu Santo, kianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus, namatay o gilubog, ikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, bisaka sa langit, nagalingkod sa tuos sa Dios nga mahan, makagagahong sa tanan. Gikan dito, mubalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Sa pag-abot sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anghel aron pagpaibalo kang Maria nga siya mao ang napili nga magmabdos sa anak sa Dios. Katunon og pangayuon nato ang pagpaubos o pag-andam sa pagdawat sa pulong sa Dios sama kang Maria. Muingon kita, Ginoo, pamatia kami sa imong pulong. Ginoo, pamamatiya kami sa imong pulong. Nga sama kang Birhen Maria, ang mga matuohon, mamahimong mapaubsanon o mapaminawon sa pulong sa Dios, umubansay niini, magampo kita. Ginoo, papamatiya kami sa imong pulong. Nga dinasig sa panig-ingnan ni Maria, ang atong mga pangulo sa politiko, maminaw sa tingog sa ilang konsensya ug sa mga tingog sa ordinaryong mga lungsuranon, magampo kita. Ginoo, papamatiya kami sa imong pulong. Nga ang mga batanon,
mang magkahintagon sama kang Maria sa pagtubag sa tawag sa Dios, sa pagbudlay alang sa gingharian, isip kaparian o kababayenan o kalalakinan, nga gilain o gibelaan, magampo kita. Ginoo, papamatiya kami sa imong pulong. Nga diha sa kalibutan nga naa sa krisis ug halayo sa Dios, ang kabataan makakaplag og kahulugan ug kalipay diha kang Kristo nga buhi ug nagdalag kabatan-on sa ilang kinabuhi. Magampo kita. Ginoo, papamatiya kami sa imong pulong. Nga imong tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Ginoo, papamatiya kami sa imong pulong. Nga isipinahan sa Dios, giharong niya ang iyang kaugalingong mga pangutana ug kalisdanan sa iyang pagkabatan-on. Iya untang bag-uhon ang kabatan-on sa simbahan, pinaagi sa iyang mga pag-ampo ug sa iyang inahanong presensya. Magampo kita. Ginoo, papamatiya kami sa imong pulong. Ginoo, mituo kami nga ang manunubos matuod nga Dios o matuod nga tawo nga gipanangpon diha sa sabakan ni Bering Maria, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo, pinagi sa iyang makaluwas nga pagkasakit o pagkabanhaw, maangkon unta namo ang kalipayng tunhay. Amen. Amen. Mga igsuon, pagampo kamoron ako ginsakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Nawato na ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa iyong mga kamot, alang sa pagdayeg pagimayo sa iyang ngalan, alang sa tapustanan sa tibok nga santos sa simbahan. O Diyos nga makagagahom, dawata ang halad sa among simbahan, imong simbahan, sa among paghandom sa iyang sinugdan diha sa pagkatawo sa imong bugtong anak, magmalipay unta nga magsaulog kami karon ni ining sakramento sa imong gugma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Now sa tingin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amen ang ibayaw nga ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong aton Diyos. Angay ang matara. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sanang dapit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay gikan sa anghel nga nagpahibalo, nadungog sa dakong pagtuos sa berhen nga ang imong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Magpakatawo tipon sa mga tao o tungod sa mga tao. Ang berhen nagsabak kaniya sa dakong gugma aron ang kamatuuran nga gisaad ngadto sa mga anak sa Israel matuman og mahimugsog. Labaw sa tanang gipaabot ni Kristo nga gilauman sa tanang mga tao ug busa uban sa mga anghel nga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa mulay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imo himaya, hosana sa kaitasan, daiguna nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kaitasan. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin ng Espiritu ron pagsantos ning mga gasa aron mahimo kailang kanamo nga lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Pipikas ug mihatag nini ngadto siya matinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mong akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kan mo pag-usab. Mihatag din nga to siya matinunan og miingon. Dawata kini og Panginoon kamo tanang gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo. Sa bawag tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kadini og alang sa mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristong balag natin. Aron paghandom sa kamatayan ng pagkabanaw ni Kristo, naghalat kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayon nga matubang ug malagad kani. Imo ang kami nga mga lawat sa lawas dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among bispo og sa tanang mga pare. Hinumdumi usab among maigsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila og ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy. Dadaas na tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan himo kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria inan nga walay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, ban sa mga apostoles. O sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy ko nga daygon o amoy ko nga himayaon, pinaagi ni sa Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya o diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahong nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog gimaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong mananubos. Ama namo gana sa mga langit, pagtaygon ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian, batong man ang imong pagpuon, dili sa yuta may sa langit. Ang kalanon namo sa matagad daw, ihatag ka na mo karong adlaw, o pasayloa kami sa among mga sala. Mingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, o dili mo kami itugyan sa panulay, inanuwalo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Atay kami sa kalinaw ning panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa salag mulayos ng kasamok. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo, among mananubos. Kay mo man ang iyarihan ang gawang maghamaya hangtod sa kanturan. Ginoong Kristo nagingon ka sa mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, natay kami sa imong kalinaw ug kayusa. Ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kadinyo. Now sa atin. Karon ipakita nato atong panag-inigson. Orden, o sa Diyos, kanagawa sa mga sala sa kalibutan. Kaluoyin kami, atagi kami sa kanila. Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo.
Ginoo, dili ako angay kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang mamaayo. Magampo kita. O Ginoo nangamuyo kami, ligo na dinhi sa among kalag ang mga sakramento sa matuod nga pagtuo aron kami nga nagaila sa pagkamatuod nga Dios o matuod nga tawo ka. Kaniya nga gipanangpon sa mahal na Berhen, mahimong takos sa pagdangat sa kalipay nga walay katapusan, pinaagi sa gahom sa iyang makaluwas nga pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod, pag-ampo alang ang Santa Lucia. O mahimayaong Santa Lucia, Birhen og Martir ni Kristo, manlalaban batok sa tanang sakit sa mata. Gihimaya nimo ang Ginoo diha sa imong pagpabiling matinud-anon kaniya. Bisan pa man sa pagpanglutos kanimo sa mga walay pagtuo. Tabangi kami sa among mga kalisdanan, sa mga kasakit nga among naamgo, labi na gayud sa sakit sa mata, ug sa dakong kahadlok nga kami mabuta. Pinaagi sa imong gamhanang pangaliya, magpuyonta kanunay diha sa kalinaw sa Ginoo, aron makita namo siya sa mata sa among mga kalag, ngadto sa walay katapusang himaya sa langit. Amen. Santa Lucia, Birhen og Martir, Kaya po mo kami labi na kadtong labi nga hanglan sa imong pangaliya at ubangan sa Ginoo. Amen. Amen. Palihog manindo. Ang Ginoo manaag kaninyo, og manalangin kaniyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, og Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng Santos nga Misa, dadaang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.